ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Mga igsuon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa mahal nga Birhen Maria sa iyang titulo, Birhen Maria sa Lourdes, Our Lady of Lourdes. Niya maupod ni ang naandan nga gidedicate sa simbahan pinaagi sa pagpangulo sa kanhin atong Santo Papa si Saint John Paul II nga himuong World Day of the Sick. So atong iampo ang tanang mga masakiton sa tibuok kalibutan nga una makadawat sila silang sakit o unta matabangan usab sila nga madawat nila ang kaayuhan, lawas o kalag. Atong padayong iampo usab ang atong mga benefactors and donors, labi na sigig palit aning atong mga slots karon nga unta hatagan sab sila sa ilang gikinahanglan nga kaayuhan sa ilang mga sakit, lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga maluluyon tabangi ang kahuyang namo nga naghandom sa putli nga inahan sa Dios, itugot nga pinaagi sa panabang sa iyang pangama, mubarog kami nga madaugon gikan sa among kadautan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako maoy naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanan adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babayi, mahimong kaaway ang tawo ug ang bitin,
ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmuko niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ug miingon siya sa babayi, dungagan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo, ug ang kasakit nga imong bation, inig panganak nimo, apan bisan pa niini, mangandoy gihapon ikaw sa imong bana, ug siya maoy magbuot kanimo. Unya miingon siya kang Adan, sanglit nagpadani ka man sa imong asawa, ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, matinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi, una pa kini mohatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo, ug mapugos ka pagkaog tanom sa kalasangan. Magpatulo ka sa singot ug maghago pag-ayo, una pa mohatag kanimog abot ang yuta, hangtod mobalik ka sa yuta nga gigikanan mo. Himuon ka gikan sa yuta, ug sa yuta ka pauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva, ug mga sapot nga panit sa mga mananap, ug gibistihan niya sila. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tawo nahisama na kanato, ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay daotan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi, aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Sa mipahawa na ang tawo, gibutangan sa Dios ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kerubin ug sa usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Sa wala pa ihimugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, Ikaw mauna ang Dios. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalangpanan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abog. Nagaingon ka balik, o mga anak sa mga tao. Kaya sa kalibo ka tuig, diha sa imong nga tubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, ug ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon,
ikaw ang among dalampanan. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balilig. Nga sa kadlawon, mugiti pag-usab. Apan sa pagkagabi, malaya o malarag. Sa tanang panahon, O Ginoo, ikaw ang among dalampanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Wala madugay may laing dakong panon sa mga tao nga nagkatapok sa dihang wala na sila'y pagkaon. Gipaduol ni Hesus kaniya ang iyang mga tinun-an o giingnan niya, naluoy ako niining mga tawhana, may tulo na karon kaadlaw nga mikuyog sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga walay kaon, panguyapan sila sa dalan, kayang uban kanila layo raba o gigikanan. Nangutana kaniya ang iyang mga tinun-an, asa man kita mukuha og pan dinhi niining awaaw nga dapit nga arang ikapakaon niining mga tawhana. Pila ba kabuok ang inyong pan? Nangutana sa Hesus kanila. 7, mitubag sila. Unya gipalingkod ni Hesus sa yuta ang mga tao. Gikuha niya ang 7 ka pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Human niini gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an aron ilang iapod-apod sa mga tao. Gituman kini sa mga tinun-an. Sila may pipila usab kagagmayng isda ug si Hesus nagpasalamat sa Dios tungod niini. Gisugo niya ang iyang mga tinun-an sa pag-apod-apod niini sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog, mga 4,000 sila. Ang salin nga nahipos sa mga tinun-an 7 ka bukag. Unya gipapauli ni Hesus ang mga tao ug misakay dayon siya sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miadto sa yuta sa Dalmanuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, murag final part na ni sa Book of Genesis, gihisgutan dinhi nga human nakasala ang tao, daghan ang mga dili kayo nindot nga ug tawgon nato murag tunglo nga gihatag ang Ginoo kanila. Una, gipapahawa sila gikan sa paraiso kadtong Eden
o gibutang na sila sa yuta diin adto rasad sila mamatay mobalik ka sa yuta niya ang babae giingnan sa Ginoo kung manganak ka sakit na kaayo ang imong pagpanganak imbis wa unta toy sakit na niya mag-away na sila ug ang bitin ang kaliwat sa babae ug ang kaliwat sa bitin mag-away hangtod sa katapusas kalibutan yatakan sa babae ang ulo sa bitin ug paakon sa bitin ang tikod sa babae away na gyud niya ang bana si Adan imbis manguha ra to siya mga pagkaon di na siya magtanom maghago na siya maayo niya pamatyon pagyud sa mga sampinit ang iyang mga itanom so iya yung haguan sige siya hago pero musangko ra siya sa kamatayon looy no adi mong looy kayo maotoy mga bunga sa sala ana lingi ako no imong tupad ning na mudawat ka nga padoong ra gyud ka siyuta silot na sa Ginoo silot mo na bisag unsaon natog paningkamot ay gyud kalimot nga naningkamot ka kunuhay aron mabuhi pero di jud ka kaikyas mabuhi ra kag kadiyot mamatay ra gyud ka ana mo na sinindo tunahon-ahon silot na tungod sa sala ug mao nay hinungdan nga si Hesus ang ikaduhang persona sa Ginoo nagpakatao ngano man bawo mo ngano siya ro wa mo kay bawo ning kadaghan mo kay nag-answer pa der pero ang usa ka answer gid ana for God so loved the world gihigugma magid sa Ginoo ang iyang gibuhat wa man gibuhat sa Ginoo nga wa niya higugma sige lingi ana imong tupad ikaduhang lingi ing nabisag padong ka siyuta gihigugma ka sa Ginoo giing na bisag padong ra tagid ngadto sa abog gihigugma ta sa Ginoo niya kay gihigugma man ta niya iyang gihatag ang kinabuhi pagbalik kay dito manggod sa Garden of Eden tuwa ditoy kahoy nga gitawag og kahoy sa kinabuhi niya ang mukaon kadtong bunga din ka mamatay motong niingon ang Ginoo ato na ra ba ni ako na ra bang giproklamar nga mamatay na ni sila hala hinginli na din kay mukaon niya natong bunga sa kahoy sa kinabuhi din asad hinuna mamatay niya mga buangon na ra ba na so doon na naon niya yung mga tao nga buangon nga di na mamatay pasabot maliwat sa yawa kaya ang yawa di man mamatay o ang mga anghel sa yawa lisod kayo ang tao di na mamatay niya buangon so may papatyo na di ba ka na makita kag taong buangon ka may ratag matay kay mo ana man kano ang zaman ang kinabuhi nimo karon ang zaman pulos gyud buotan ang tao nga naa kaila nimo no dili no labi na ginang kuyog nimo diha sa imong balay karon no klaro na mga naong ninyo gaagwanta na lang na kadaghanan ang mga ginikanan gasige na nag-ingon sus di palagid anak ay kalami yung patyon nana ba di palang uwaw ay kaya nagyong buwagan ng banahan istorya ang ingon nana ba na ang mga asawa maingon anas bana niya ang bana sad sige sa nagsulti terus di palang yung tungod sa mga bata biyaan ko ng panuway nana naidaghang na nagmahay ilhan na nimo kay nagsimba na kusmod og naon inigsod ba simbahan
kusmod ang naon. Nya inigawas ana. Saman. Kusmod lang yapon. Mao nang mga tawhanan. Kuyog ug yawa. Pero ang Ginoo tungod kay nahigugma man nato naghimo siya laing paagi. Isa magbuhat kog laing paagi aron mabuhi gyapon ang tao dinhi sa yuta hasta sad sa kinabuhing dayon. Pero kining paagiha gitawag na ni siya optional. Optional ba? Mo nang pag-abot niya dinhi sa kalibutan miagi si Kristo sa kamatayon. Nya iya dayong gihimuan og pagkabanhaw. Mo na siya. So di na ta mukaon og kahoy. Unsa man? Mukaon na ta og gilansang sa kahoy. Kinsa man na? Usga. Sanahan aray ito. Si Kristo kani dining Eucharistia mukaon na ta. Unya nagproklamar po siya nga siya ang pulong nga nahimong tao, ang pulong nga way sinugdan o way katapusan og pinaagi kaniya nahimo ang tanan, walay nahimo nga dili pinaagi niya, karon nahimo ng pagkaon. Karon depende na kung mukaon ka Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mangandoy gyung mukaon sa Ginoo kada adlaw ta sa kamot. So ang wa mo isa nagsige kaog demonyo. Kay ang yawa naghimo man sad siya iyang pulong, naghimo sad siya iyang pagkaon. Unsa may pulong sa yawa? Bananglitan ha? Nanglitan ingon ang yawa likay ginang pag-antos. Muna dunay divorce, dunay abortion, dunay mga pills, dunay mga pa-colors buhok, kiss-kiss kilay, mga inana. Kay paglikay man as pag-antos, mga facelift, inana, napanang ka na mga supplement kuno para mawa imong sakit, ana. Muna'y pulong sa yawa. Unsa may pulong ni Kristo? Pasana ang imong cross hangtod sa kamatayon till death do us part. Karon magkasal ra bata karon og 35 ka mga nagpuyo-puyo na ba, mga impiernohonon. Niya karon malangit na sila 35 ka couples, may lang makatungato tanan ug wa to mga matay gahapon. Makatungato sila, musaad to sila sa kasakit o sa kalipay. Till death do us part. Mao masad kamo na may pipila ninyo din ni hapit-hapit man kamong tanan, isaad man sad mo ana no. Ya kumusta man ron? Till death do us part pa or kanus aman ka mamatay? Hinaot pa unta. Till death do us part. Mao na depende na ron kung unsa atong sundon. Nya kining pulong sa yawa padong nis impierno. Kining pulong sa Ginoo padong nis langit. Uy, ang mga tao kasagaran nagsigi magsunod sa yawa. Mao na ang Birhen kay kontra man siya sa yawa, sila may mag-away. Ang mahal nga Birhen Maria kinsa mao ang bag-ong Eva, nagpakita siya nato sa iyang mga apparitions. Lourdes 1858 sa to, Fatima, nus atong Fatima, nus atong nagpakita, wa mo kibaw, wa sa ko kibaw, murag 1917, o niya Guadalupe, ano? Sige siyang pakita, nga naman, aron tatudluan sa mahal nga Birhen, nga sundon ang iyang anak, niya unsaon pagsunod ang iyang anak, ampo sa santos nga rosaryo. Kadang pag-ampo gyud mo nang naimuduol nako mga magtiayon pader lisod na kaya mong kinabuhi nako pag-ampo sa rosaryo. Di madag rosaryo pader wa na may bugas nako ampo la sa rosaryo. Ampo lang gyud. Nawa di ba madugay di na kaganahan mo kaon. Di na may kaganahan mo bangon. Kaon pa ba? At least
Duol kas Ginoo samtang magampo. Mao na ang gibuhat sa Birhen ngadto ni Bernadette, Rosario gyud nga ingon siya ingnag yung mga tao nga pabiyaon sa mga sala. Biya gid sa sala ay pangita ng pagkaon. Kay kanang pagkaon gud nga pan sama ana mga pagkaon nato kada adlaw mupatay ra man nato. Na pila ka buk nga matay tungod anang baboy lami ba yan na litson. Nara ba taro ipanghatag nga litson sa kaslunon. Salamat des mga nag-donate ha. Natay mga amot na pa ba kay mo abot rong laing litson, mga 5 na atong litson kun madayon. O mga botoron na 5. Na mapuno maayo sad kay makakaon sa make-apil diri. Kuy kanang litson lami kay nakanon pero porting mo patay ana. No. Nga ato sa silang tagaan og 5 kilo packed rice na ganador. Ambot na ba ka to? Nana ba? Ana ko no. Oh, di ato sila pakanon. Kana ba yang rice perti ba yan na mo diabetes? So magparis ang kolesterol o diabetes, putol imong tiil, burot pang imong kasing-kasing. Patay. So ayaw kayo anak kabalaka. Unsa may itong kabalakan? Ang sala. Biyaig yung sala. Muna, unsaon pagbiya sa sala, magsigi tag sunod ni Kristo. Ang pulong ni Kristo mo itong sundon. Muna, diri sa itong ebanghelyo, ang nagsunod kaniya, tulo na kaadlaw gasunod niya, wa na'y pagkaon. Simple ra kayo. Gipakaon ni Kristo, pinaagi lang sa 7 ka buok pan o pipila ka mga isda. 4,000 ka tao gipakaon niya. Murag gisulti ni Kristo ba? Kung mukuyog lang muna ko, kung magsigi lang gid mong paminaw sa akong pulong, kanang pagkaon, kanang kwarta, kanang mga material needs ninyo, di gina problema. Milingi ay mong tupad. Na problema karong kwarta. Matan ako no. Na kay problema ros kwarta. Nagiwa mulingi kana dagko ginag problema sa kwarta. Karon ang kalibutan problema sa kwarta. Kita sa diri na sa tay tukoronon na kumbinto. Pila pa niya itong halin. Sus gamaya pa. Nanatay halin 2,128 ka slots sa atong SBF DAG. Pakpakya po. Pila pa manikuwang ani. 73,872 ka slots pa. Kuwang. Wa jud ko na problema ani. Nga naman. Tungod kay salig ko sa Ginoo nga mao ra gyud mo hatag pinaagis mga kasing-kasing sa mga taong nanimba o naminaw aning atong misa. No? Mana kamong naminaw, kamong nanimba, kung di mo manghatag, aning di mo mamalit og slot, ang mahitabo, padung gid mo siyuta. Padung sad mo sa impierno. Kay kana man ang yawa tigong ayaw palit, hasol ba dan sigig palit. Pero kung maminaw mo sa Ginoo, magsige na imong Ginoo, pagtigom aron ka makapalit og slot 500 na dali ra kay nang tigomon. Ay nalag inom og soft drinks mga 5 ka adlaw. Nya ayaw pag snacks mga 5 ka adlaw. Ana, kapalit na ka og slot, di ba? Nya na sa uban maingnon tikas Ginoo, ayaw na lang pagsakay anang motor mga usa ka buwan, lakaw lang. Nya ang imong matigom katong imong plitis motor kanang habal-habal ipalit og slot. Wagi siguro moingon tingali ang Ginoo kung maminaw lang yung kas pulong sa Ginoo moingon tingali ayaw na pagsiginom anang beer nang Red Horse kanang kulapo ay na pagsigig sigarilyo ay na pagsigig patad anang swertres kanang tanan nimong gigasto diha ipalit na lang ng slots. No, niyag maminaw ka na himsog pa imong lawas nawa pang imong bisyo nakahatag pa kag party para sa Ginoo pasabot nasuod ka sa Ginoo. Ayaw na lang mo pamahaw og panihapon paniudto na lay kana
Ngayon, igpamahaw, pag-rosaryo. Igpanihapon, pag-rosaryo. Nawa, dangtag usa ka buwan, slim na kay ka. Oh, di ba? Wa na na imong mga bilbil, di na na manakit imong tuhod, mawa na imong arthritis, imong diabetes, mawa na. Nya, puno pakas grasya. Nya, kanang budget nimo sa pamahaw o panihapon, ipalit nagsla. Zaman, sakto, dili. Natanawa, di ba? Ini kahumagtukod na itong building, daghan kay ni slim. Daghan kay nakabiya sa bisyo, daghan kayong di na manigarilyo, di na mag-inom, di na gani magsigig sugal. Kung maminaw lang o diha dapita na buntog nato ang bitin, na ayo ang atong sakit nga espirituhanon. Nindot kayo na. Sige, manindog na ta mga buutan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon sa iyang pagpakaon sa sa 4,000 ka mga tao, pinaagi lang sa 7 kapan, gipakita sa Ginoo ang iyang way sukod nga grasya o gahom. Malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang atong kaparian, kaobispuhan, ug labi na ang atong Santo Papa, si Papa Francisco, nga mapadayunon silang mag-atiman kanato diha sa ilang maayong pagpanudlo kanato, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga naninguha aron pagsanta sa kagutom, mulampos gayud unta sa ilang paglimbasog, sa pagpakaon sa minilyon nga gigutom, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga gigutom kang Kristo, makakita sa usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, o usa ka bunyag, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug mga hinikawan sa hingpit nga kahimsog sa panglawas, makakaplag sa pag-amuma, panabang ug kahupayan gikan sa mga sakop sa ilang banay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga matuohon nga nangamatay, makadangat na ngadto sa kumbira sa walay katapusang gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom ug maluluyong amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama sa mahal nga Berhen sa Lourdes among inahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigod ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatag mo, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumpino nga amot sa yutan, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagayan.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa Bulahang Maria, sa pista sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang Birhen sa Lourdes. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanaos sa kaninyo. Ato tarong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalimutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayong Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Mukulan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon ug sa hatag na sa kamatayon. Karon ug sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karong adlaw pagahimuon sad sa atong Arsobispo sa Sugbo ang iyang misa para sa mga masakiton sa tibuok kalibutan. So na may uban nato way sakit sa lawas pero masakiton sa kalag. Muna nining atong misa sad karon kay ato maning i-upload sa tibuok kalibutan sa atong media platform, social media platform. Atong himuon karon ang simple nga pag-ampo alang sa mga masakiton. Okay ra ninyo?
Way klaro. Sige, magampo ta niya kaning inighuman ako ampo, spontaneous nga pagampo, ako mong blessingan o holy water kay either lana man na or tubig ang gamiton sa Berhes Lourdes. Tubig la itong gamiton, kaas kayong lana. So, okay ra. Karon palihog o apil na mo diha sa atong online nga mga parishioners, ipiyong ang inyong mga mata o huna-hunaan ninyo ang mga sakit ninyo sa inyong lawas o kalag o ang mga masakiton nga inyong gihigugma o atong ipangaliya sa mahal nga Birhen ang maong mga kaayuhan nga atong gipangandoy karon. Langit nung Amahan, imong gipadala ang imong bugtong anak nganhi sa kalibutan aron pagluwas namo gikan sa sala. Pag-ayo sa among mga sakit, paghatag kanamo og kalig-on ug pagpaambit kanamo sa kinabuhing dayon. Busa karon langit nung Amahan, among ipangamuyo kanimo pinaagi sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria, Birhen sa Lourdes, ang mga kaayuhan nga among gikinahanglan sa tanang mga sakit nga among giantos karon, sakit sa lawas, sakit sa kalag, among emotional, psychological sicknesses. Apil na sad ang mga problema nga among gisagubang karon nga mo'y hinungdan nga na-stress nami, nagdepresyon og nigawas ang amo usab nga mga sakit. Tangtangi usab kami sa bandage sa gahom sa yawa nga mo'y miulipo namo nining mga bisyo. Bisyo sa sugal, inom, drugas, kaadik nining mga cellphones, mga computers na maoy may agaw sa among huna-huna ug kasing-kasing sa paghigugma nimo ug pagkat-on sa imong mga pulong. Ibalik ka namo ang kahimsog sa panglawas sa una-huna ug sa among kasing-kasing kalimpyo sa kalag aron kami makapadayon sa pag-alagad kanimo ug masinati namo ang kalinaw, kalipay, kahiusa nga maoy imong giandam alang kanamong tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong awiton ang Salve Regina. Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, spes nostra salve, a te clamamus, exules veni evi, a ti suspiramus, gementes et flentes, et ad lacrimarum valie. Ea ergo aducata nostra, Elius tuus misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis nostro exelium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulces, Virgo Maria. O Maria, gipanamkon nga walay sala, yampo mo kami, gidamog kami. O Maria, gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midamok kanimo. O Maria, gipanamkon nga walay sala, Iampo mo kami nga midamok kanimo. sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.
Salamat sa atong Ginoo. So, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaayuhan sa atong mga sakit. Nya mahitabo ra ni kon sama sa mga tao nga misunod ni Hesus, di ta mahadlok sa kagutom, di ta mahadlok sa mga uban pa dihang mga kabalakas kalibutan, kung dili magsigi gitag sunod sa pulong sa Ginoo ug mubuhat sa iyang kabubuton sama sa gibuhat sa mahal nga Birhen Maria. So salamat sa mga nagsunod sa Ginoo ug mipadayon sa paghatag paambit sa ilang grasya nga hinato na malit sa atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces nga slots or SVF DAG. As of yesterday, naanatay halin nga 2,128 ka slots, naapay 73,872 slots nga available. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Ato ginang targeton nga mahuman na to palit ng 35, apila to? 76,000 ka slots nga tag 500 per slot. 73 na lay kuwang. Hapit na namurot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.